Manan. So sa kaaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Kyla. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Fallen for You. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Nakining usa ka babay nga taga Lawaan, Dalisay City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Kyla. Kala, sige na. Sugtan ako. Wa palagi kaayo ko makaila ni mo, Teo. Nga nang day o mag-ila-ila sa tanga. Uyab ta, di ba? Yung nanakam to nang nag-uyab, mag-ilan na yun. Mapibila ko nag-chance ni mo. Sige, good. Basta isaad na ko ha nga dili ka magbinuang. Kung magbinuang naman lang gani ka, sultihi ko. Kaya dili ko magduha-duha og pakigbuwag nimo. Dilag na mahitabo. Promise. Teo, kadiyot lang. Ano man? Kasi problema. Dili pa pwede ka na may tabo na to. Ha? Ano man? Natural naman na. Uyab na ko ta. Masipyat po niya to. Ay, hindi lagi. O kung masipiyat man da, ay kabla ka. Di ta kapasaktan. Promise? Promise. Saligi lang ko. Okay? Kaya nagsige pa kong suka. Kinuo ko. Dili ka ako maptos. Magpiti ko pa sigurado, ha? Diyos ko. Positive. Unsa? Mabdos ka? Oo. Oh. Theo? Hello? Ganun nga naman kamutingog. Tubag ako, uy. Sorry. Masay buhaton na to. Dili ko piling magpahibaw ni Papa kaya nahibaw kung may ubos gid siya na ako. Kinahanglan nga magtigom mo tagsugod. Unsaan mo na to pagtigom? Nga pareho matang nag-abang og apartment. Musuway ko kang sa kuyan. At ito mo puyo o ba nila? Para wala tayo bangan. Unsa? Tiyo, tiya, si Kayla day, uyab na ako. Kayla akong uyuan, si Tiyo Romeo o si Tia Carmen. Mayong hapon, Teo, Tia. May hapon sa liya, iha. Maayo kay nakahon-ahon na kausoroy din hitiyo. Abi na kong nalimot na kakung kinsay ni gasto ni mo para kamahuman og eskwela. Carmen, Digid ko malimutan na tiya, uy. Kamu na lang rubang akong pamilya. nga naman na ito nga naaman mo idang nga mga dagkong bag. Mau tay tuyo na ko tiyo ba nga muhangyo unta mi nga maki puyo lang una din sa inyo. Ha? Nga naman, may problema ba sa imong gipuyan? Gusto lang unta ming makasave tiyo. Mabdos mo Kayla. Mabdos? Unya, sigurado ka nga ikaw may amahan, ana. Tia, dili sa... Ayaw ko tawag ang tiya. Kadili pa mo kasado sa akong pag-umangkon. Carmen, unsa ba? Sige dong. Anay lang una mo po yun. Way problema. Salamat kay tiyo.
Pasensya na kay kantiya. Buotan man siya, pero medyo stricta lang gid. Kita man mo yung kinahanglan. Maong kita mo yung angay mo paubos. Huwag mo sabot. Sige lang. Ay kabala ka. Kung makatigom ta, mamahawa ata din eh. Angay lang kita yo. Kaya dili ko gusto mo abot sa punto nga dili ko makaagwanta. Makatubag ko si mong iyaan. Kayla. Day, dako naman ang imong tiyan. Uy, matrabaho ba ka? Mulive na ko sunod si Manadong. Ay, mas maayo pa. Aron, makapahuway na lang ka. Ay, nakuya baya. Kita kayon og maayong trabaho. Pero ang uban diha, naglingkod-lingkod ra. Murag ako may kipadungog-dungog diti a Carmen. Oh, ay, ay nagtagdas Carmen, ha? Ipalapos na lang nas pikas dunggan. O, Tiyo. Madugay ko guli, ha? Saan naman in taon na, oy, Tiyo? Karagabiin naman lang kang dugay mauli. Kaila nang warta ko. Para tinato ang akong gibuhat. Ayaw butag akong pailo pa, Carmen. Murag nag-away si Tiyo o si Tiya ni mo. Ana, pasangkin na sila eh. Ikaw, pakuway na diha, ha? Buhay ako. Bye. O, sige. Bye. Love you. Oh. Hello? Oh. Kayla, mudyotoy na ka, ha? Amping. Oh. Ganun nag-text man ni si Teyong, ha? Bago pa kanining nilakaw. Padung na ko diha. Can't wait to see you. I love you. Unsa ni? Narongsan siya? The subscriber you are calling is busy at the moment. Dili siya mutubag sa kong Please tawag. try your call later. Salbahis ka tayo. Karoon na lang nagbinuang kamabdos na ko. Mulayas ko. Bahala na gud si mahitabo. Sakto rin mo desisyon nga dali ka nila house. Kadali ka pwede mag-inusara, uy. Mga nakay na good ka. Salamat kayo sa mong pagpadayon ako, day, ha? May problema, day, uy. Andali, ipahimutang na tagtarong imong mga gamit. Okay na. Ready na ang mga sinina sa baby. Kayla, Oh. Tio Romeo? salamat taon kay Ukiraday ka. Kumusta naman ka? Gisultihan mi ni Tiyo, bahin sinayta mo. Wa na rason para mapuyo ko sa inyo, Tio. Naila ibabay si Tio. Mauwa ko magduha-duha o pahawa sa inyo. Wasab ko magkasabot ni Tiyo. Nganong nabuhat to niya ni mo. Pasensya kayo, ha? Tuloy, day kwartaw. Nga naman, Tio? Tabang nalanan ako ni mo. Human sa gibuhat ni Tiyo ni mo. Di lalim nga ikaw rang usa ang magbuhi sa bata. Salamat, Tio. O niya nga kong number. Tawagi lang ko kung magkinahanglan ka og tabang. Day, dati problema. Unsa man? Dili pa ka makagawas din sa hospital kung dili ka makabayad. Dako imong bayranan kay CS, manggod ka. Kinuo ko. Unsaon man ako. Salamat kid kayo si mong tabang, ha, Tio. Nakauli gid taon mi. Way sa payan, oy. Sakto ra sa gyud nga ako mo'y imong gitawagan. Og, naaday ko'y hangyo. Pwede, dili lang ka magsaba ni Teo nga.
nagkita tag-usab. Og nga, nanganak na ko. Oh, di man sabi magkaistorya kay wa naman ko dito magpuyo. Ha? Nga naman? Nagbuwag namin ni Carmen. Kapilanan ako siya sakpihing nga nailaing laki. Uwan ako makagwanta. Maong ipahawa na ko. Pareho day taan ni Tiyo. Day, ginhira ba si Romeo ganina? Nagbilin og gatas sa mga diaper sa bata. Mao ba? O, wala na lang kaniya pukawa kay makapahuway sad kuno ka. Oh. Hoy, Day, wa ka rin gusto si Romeo nimo? Wa siguro, uy. Basin o concern lang gid siya nako. Pero what if, nakagusto din siya nimo? Unsaan man nimo? Sa tinuod lang, Day. Diha ako nakita ni Tio Romeo nga concern gid kaayo. Nga angay gid unta ako makita ni Tio. Mas dili siya makaagwanta nga magtanaw sa akong sitwasyon. Pero si Tio, bisag ka usawa gid mo kontak sa kanya nilayas ko. So, naay chance si Romeo if ever manguyab siya nimo? Tinuod ka. Dawaton ko nimo bisag dako na kog edad. Unsaon man na akong kaedad na ako pero magbinuang paghihapon. Ug way baruganan. Oh, salamat kaila. Salamat sa paghatag nimo na kog higayon. Ug ayaw ka bala ka. Panggaon ta ka kutob sa kong makaya. Salamat, Romeo. Ang kuno na ako nga sa sinugdanan, wa ko na feel nga love para ni Romeo. Pero sa dihang nakita na ako kung unsa ko niya kapinangga o kamahal, hinay-hinay na akong na in love niya. Dini na lang kutob, o daghang salamat sa pagtaganing akong tampong. More power, RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Kayla nga tagalawaan Dalisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nagkaluhan Fallen for You. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lusing, minyo ug may usa ka anak. Pero karon wa na. Taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa pait nga gisamputan sa akong anak. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Nagbuhag na mo sa imong asawa, Ben? Uma, nanasilain. Ug iyang gibili na akong among mga anak. Naunsa man in taon ng asawa ni mo, oy? Unsa gud in taon siya klasihas pagkainahan? Makaako lang siya biha sa iyang anak. Pasag din na lang, ma. Di na sana ako ipamugos ang akong kaugalingon niya. Ang importante, nga naan akong among anak, kugwa niya. Okay na ni mo, ma? Ikay mo bantay sa kong anak? Ni Sheila? Ay, nganong dili, good. Ako good ng apo. Kay asam day ka? Mangita kong laing trabaho, ma. Nakanang dako-dako kita. Basin pa di ay, swertihon ko. Pag-ampo lang gyud dong, og salig lang sa Ginoo. Dili ka niya pasagdan. Salamat, ma. Salamat kayo. Kaya kung dili patungod ninyo di papa, naglibog na ko sa kumbuhaton karon. Naay na naghuna-una anak. Ni Aramis papa nimo. Isag mga tiguang nami pero kutob sa among makaya, mutabang gyud mi nimo. Salamat, ma. Og pag-amping sa imong lakaw nak, ha? Kami rin bahala sa among apo. Oo, ma. Ay, kaluoy sa atong anak Simon. Nahibaw kong nasakitan gyud in taon siya sa pagbiya sa iyang asawa niya. Maklaro bitaw siyang mata. Bisan di pa siya musulti pero maklaro siyang mata nga nag-uol gyud siyang maayo siyang gibati. Ay, lagi. Maayo lang unta nga makalabang ra siya aning maong pagsuway sa iyang kinabuhi. Maayo lang unta. Ma, doon ako'y maayong malita. Oh, sama na dong.
Pahuamon ko sa kong amigo og puhunan para itukod sa kong gipangandoy nga negosyo. Negosyo? Sa negosyo ha? Gamay ra gud ma. Motor shop. Ginagmay lang una hangtod nga magkadako. Mao ba? Nindot na dong. Ganahan manggid ka kaana. Uma oy. Dugay na ko na nga gipangandoy. Sige, nala. Iampo ka ng papa nimo nga mulambo na. Salamat ma. Buyag, no? Human sa hapit sa usa ka tuig nga negosyo ni Ben Lusing. Murag ni ubay-ubay na ang iyang mga customer nga magpaayo silang motor. Buyag bitaw. Munay giingon si Mon nga nilambo gyud ang iyang negosyo. Kaysa una siya raman tong usa, pero karon naa naman siya duha ka tawo. Munay giingon Lusing nga pinangga gyud ang atong anak sa Ginoo. Mao gyud si Mon. Anak, hapon nandong. Wakay plano mga bili sa imong motor shop? Di lang sa karon ma. Uy, ano man na? Naglain ang imong lawas? Bibi ko no, bibi. Lawas ma. Bibi kapon ko na imong... Uy, kainit ni mo, God. Gilantan mong kanak. Lagi ma. Nakainom na ba kagtambal? Wa pa ma. Sige. Pahaway lang una ron. At timanon ti kanak. Salamat ma. Lain man gyapon akong lawas ma. Nganong wa man ginamawa ang imong hilanat na ko eh. Ug ang imong mata o puwa kaayo. Ben, kinahalan na gyud tang magpa-check up. Aron ato mahibawan kung unsay hinungdan anang hilanat nimo. Bisan pa og nitumar nagtambal ang akong anak nga si Ben para sa hilanat, wa man gyud kanimo epek niya. Magusanak si Mana ang iyang hilanat ug wa gyud ubos-ubos ang kainit. Hangtod nga nakabantay ko nga ang iyang mata puwa man kaayo ug pirmeng magluha. Hinungdan nga wa na gyud ko mahimutang ug amo gyud siyang gipa-check up. Unya. Unsa dok? Dunay severe leptospirosis ang imong anak. Buot ipasabot, delikado na ni para niya. Ginoo ko. Unsa dok? Ba, kung sa ganyan mahitabo na ako, kamu ni bahala sa ko, anak. Ben, dili ha. Way daw tang mahitabo ni Munak. Laban lang. Magpakabuhi ka para sa imong anak, ha? Bata pa kayo siya para imong biyaan. Malusing. Pahit dong. Iarami ni mama nimo. Pero nak, unsa manghitabo ang nagka-leptospirosis ka man? Kailangan wala ko mahibaw, Ima. Niubo ka baghugaw nga tubig? Nakaubo ko kausa sa kanal tungod kay na ako'y gamit sa siyap nga natagak. Pero wawang ko'y samad pa. Ginoo ko. Ben! Nak, dugo ka ng imong giubo. Dok! Doktor! Dok! Kamu ni bahala sa kong anak, ma. Ayaw siya pasagdi. Dili, Ben. Ayaw pagsulti kingon ni Ana. Dok! Doktor! I'm sorry, ma'am. Pero gibuhat na namo ang tanan. Pero wa na makaya sa lawas sa imong anak. Ginoo ko, dili. Dili. Ben, anak. Dong, bangon, Dong. Bangon diha. Bangon, nak. Ben. Ben, anak. Sa kalagsik sa akong anak, tungod lang sa severe leptospirosis, ingon anak kadali nga nawa siya namo. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nganong nagka-leptospirosis man ang akong anak, nga wa man unta siya samad. Tinuod ba nga makuha ni ihi sa ilaga ang leptospirosis? Kung tinuod man, giunsa man nga nagka-leptospirosis man ang akong anak, nga wa man gyud siya samad sa tiil. Ikaduhang pangutana, dili ba makuha ang leptospirosis sa paak sa ilaga? Nagduda manggod ko nga basin og napaakan siya sa ilaga kay ang among lugar manggod daghan yung mga rats nga makasud sa bahay. Dili na ba makaunsa ang paak sa ilaga?
ikatulong pangutana. Sakit kaayo nga nauna-on nga nawa ng akong anak nga si Ben. Unya naa pa siya gamayng anak nga nagsalig unta niya. Kung napacheck up dayon to namo ang akong anak, doon na ba'y posibilidad nga maluwas pa siya? Ikaupat nga pangutana, kung saan man nato pagkahibaw nga naay leptospirosis ang usa ka tawo, sasayo pa lang aron madapatan dayon og tambal nga gikinahanglan. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lusing. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klasik-klasing pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kay padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw maong kaning when we give, we open space for God's blessings to flow through us. The more you give kuno, the more you receive. Bahala the more we give, the more we do not receive. Okay ra. Pero ang kanang imuhatag kanang taman na po si mong makaya. Dili kay nga na kay usa ka libo si mong bulsa imong ihatag ng 800, 200 na nabili na di po na mayo. Balihon ka og usa ka libo imong kwarta og nag kay kinugo sa bunyag o whatever. Pwede ra tay tagag 100 o na po mabilin sa imo, ha? Lisod po kayo gasta ikaw na pamiliti noon kay manghihatagon ka, di naman nasakto, sayop na. We cannot give anything which we don't have, ha? Ako nang balik-balikon. Okay, so ang atong magtatampo karadawa si Lusing Minyo, may isa ka anak, pero nawala na kuno ang iyang anak, ha? Taga Cebu City. Punto Medical. Regards mga taga Cebu City, mayang pagpaminaw ni Dr. Bots Alisna diya sa Inabanga, Bohol. Bagol may nangisgot ni mo Bots. Diya kami ni Dr. Susi Sinisa. Barinti pa maliko na mo. O si Dago. Musta naman Dago ako mga kauban sa mga sa kuan sa una, sa tennis. Wa na ko mag-tennis oy kay wa na mo sukol nako. Balik og dula wa na mo sukol nako. Kay hasta ang bulboy di na mo sukol nako. Kay kada hapak sa bola out. Di na ko kaigo og tarong. Wala na bitan, wala dugan ako kay wa mag-tennis more than 5 years na. Lain na lang po akong duwaon. Namot ingong nga pitbull unsa to? Hinay-hinay ko nung dagan ingon to akong bata ito sa Manila. Kay papa, ayaw na ng tennis kana na lang pitbull ba to yung ingon? Nadagko ko nung bola nga hinay-hinay mo dagan sakto ragok doon sa mga pare-parehan na kong pangidaron. Okay, so mauna ang atong sender si Lusing, no? Sa taga Cebu City. Musta naman dahil si Dr. Robert Dinupol. Belated happy birthday to Dr. Ayman Trusio, ha? Sorry kayo, Ayman, wa ko ka-attend sa mong birthday kay unsa man nga didto mo kog Manila, ha? Manghambog ko ninyo gamay didto mi og Puerto Galera sa Mindoro, ha? Didto mi nagpasko. Nindot day kay ng Puerto Galera murag Boracay, murag Siargao. Regards to Ma'am Judith Kamingi, si Frank Kamingi diya sa Siargao. Manami ma'am sa inyo, diya mi mag-reunion sa among klase sa high school. Nindot kay ng Siargao. Binang ilang Naked Island, no? Regards mga taga Dapa, Siargao, Surigao del Norte, ha? Alright, so going back to our sender nga si Lusing, Punto Medical. Unang pangutana, nganong nagka-leptospirosis man ang akong anak? Nga wala man unta siya samad. Tinuod ba nga makuha ni ihi sa ilaga ang leptospirosis? Dung tinuod man, giunsa man nga nagka-leptospirosis ang akong anak, nga wala man gud siya samad sa tiil. So pwede ra gyud ning ang leptospira, Ma'am Lusing, mo penetrate sa atong skin pores. Mura ni siya schistosomiasis. Bisag wa kay samad, pwede ra gyud nimo lusot ra ning leptospira bacteria sa atong panit. Mo na nga kung panahon sa baha, kay posible magod nga makakontaminate ning tubig sa baha, sa ihi, sa dugo o sa hugaw sa ilaga. Nga mo'y kasagaran nga inungdan niya ni, mag-wear taog butas kanang na may butas karon nga tag-as na paingon nas hawak ni nang uban nga safety gyud ka agawas kung
ang tubig mulapaw na sa imong abaga, wala kay mahimo na no? Ayaw na lang pag-ubog sa tubig. Pero pataman lang sa hawak, na mga butas karon nga high rise, o tawag mo na high rise, o tagas ang iyang level, no? Posible masakit ang imong anak og leptospirosis, Ma'am Lusing, bisan pugwa siya isamad. Kung mga tao nga naisamad sa lower extremity, sa tiil, sa bagtak, sa paa, damor nga maka-atake ning Leptospira bacteria. Blood infection ni siya, ha? Blood infection, o niya, balikon ako, maka-hiccup ka o maka-come in contact ka sa contaminated nga tubig nga naa diha ang hugaw sa ilaga, posible ka magkasakit, magkahilanat ka, manakit ng imong mga muscles, mulabad imong ulo, ang imong kalimutaw, imong mata, makagipiskat, mula, kurog-kurog, magkuan ka, mag-loose bowel movement, magubo-ubo, no? So, kung ituhuan ninyo nga mauna ang problema, dalhon sa doktor, mahatagan og antibiotic para mamatay ning Leptospira bacteria. Kaduhang pangutana, dili ba makuha ang leptospirosis sa paak sa ilaga? Magduda manggod ko nga basin og paak ni sa ilaga ang akong anak, ang among lugar manggod, daghan gyud mga rats nga makasod sa balay. Dili ra ba makaunsa ang paak sa ilaga? Makaunsa oy. Naago na sa live So, kung mapaakan ka, naman tingali ni rabies ng ilaga. Pero ang rabies, kung muna si iro o ka ng bats. Pero naapoy rabies panagsa sa ilaga, sa iring. Mauna nga, kung napaakan o ilaga, kung anon yun, limpyuhan ang pinakan, tangag antiseptic solution, inom og antibiotic. Kami sa balay, daghan sa kami ilaga. Mga ganong gagmay. Otong bago pa lang, palit ko og kanang fly paper bitaw, papilit sa langaw. Katong gagmay ilaga, mupilit makakuha lang daghan, nagkabuntag. Ni karon na minus-minus na. Mulusot pag ng gagmay nga ilaga sa mga screen, mulusot. Ang dagko, adi kasud sa balay, pag gagmay mo na. So, pagbutang mong fly paper sa inyo, kay kung mamutang og hilo sa ilaga, delikado mong po ng mga atong mga hayupan og mo'y makakaon, atong iring, masig maon nino'y mamatay. Fly paper akong i-recommend, naay puto'y brand akong nailhan nga pilit yung kayo. Basta bisag unsang partiya sa lawas ilaga nga makamsing contact with paper, fly paper, adi nakabuhi, patay dyan, O di, mamatay. Mupilit. Hantun, mamatay. Sunod yung pangutana. Sakit kaayo na unaon nga nawala na nga akong anak nga si Ben. Unya, naa pa siya'y gamayng anak nga nagsalig unta niya. Kung napacheck up pa dayon tunamo ang akong anak, doon na ba'y posibilidad nga masave pa siya? Yes, ma'am. Dako kay posibilidad kay resitahan man ng antibiotic, no? Doxycycline, penicillin, basta mga tetracyclines, pwede din siya bisitahan with appropriate dose depende sa attending doctor, no? Pero kung ituhuan yung napaka na anay nagka-pus formation, na infection, damo na nga magabi-gabi ang problema, no? So katong mga natuhuan nga napaka-paakan o whatever, ilaga, iring, pakonsulta na yon para ang kagaw, binagyog rabies simbako, no? Warbi tambal gining rabies sa tanaan, adi maka-atake na yon sa atong lawas. So kung nadali pa to, posible pa untang masave pa itong imong anak mo, Ma'am Kuan, Lusing, no? Sunod nga pangutana, unsaon man nato pakahibaw nga naay leptospirosis ang usa ka tawo sa sayo pa lang aron madapatan dayog tambal nga kinahanglan. Okay, number 1 is nasa history nga comes in contact with contaminated water, labi na sa mga lugar para sa inyo, ang daghang ilaga. O posible na history nga posibleng napahitan. Napaakan o ilaga o whatever, nahihian o ilaga. Bisag wa kay samad, mulusot maning Leptospira sa atong skin pores. Posible nga mamatay ka. O na madili mamatay, masakit. Kung balikon sa makausapa, blood infection na siya. So magka-septicemia ka, mo tuyok or mo circular ang Leptospira bacteria sa tibuok nimong lawas. So, lisod na tambalon. So, as soon as possible, the earlier the better, good nga, ma-address na nga problema. So, nakasabot ka sa akong speaker ni mo, Ma'am Lusing, din sa Cebu City, o nganto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa, kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, tambag sa inyong mga medical problem, o si Atty. Ellen Batlan sa legal problem. Musta naman itong mga suking tupapiraw abroad, no? Merry Christmas and Happy New Year sa nga Barliso, mga Kimpan Albero, ako mga pagumangkon diya sa Canada, si Yin Yen, o si Kem, musta naman mo diya, Maring Flora Herona,
sa US, Nolpa Goso diya sa Melbourne, Australia, o sa mga Kustas family diya sa New Zealand. No? Thank you very much sa makanunayong puminaw sa itong mga programa sa Ramen. Taas katag-greeting niya sa itong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Ramen. Daghang salamat o maayong.